150 ang kilo. Seedless nito, hindi? Dito rin si Dito Davao to. Dito sila seedless. Tagto 50 ta. Isa nakakilo. Wow, oo, de fresh na fresh. Diba? Tatang best niya ta. Ano na Australian? Oo, di halin. London. Ay, wow, 140. Dali. Tumakyat yan. Tagiti na niya ta. 80 putos. O ta. Barato na kayo do damo man. Ganita. Malingaw. Sige ta. Tapos KNGS pa nga mo niya. ni tagpila ni. 100 na yung kilo ta. Kaya ang pieras mo da. Ikat daw 100 na naman ta. 100. Ini mo man. Hindi tagpulo na siya ta. Pulo kilo. Ganyan mo lemon. 20. 20 ang apple pila. Ulo. Pulo. May papaya ka to tagpila na kinilo na. Stella nga. Tingin niya ang orange mo. Tag 25. 5. Pulo man siya. Tatlo 100 na Japo na. Kag pinya mo to pila to. 50. 50. Binilog. O ta. Sige, dali lang ha. Ari ako di subong sa Iloilo Terminal Market. Kag sobra gid ka traffic. Nakita nyo man oh, nga bumper to bumper ang mga salakyan. Ara oh, na sample sa mga pinya fruits, ara matendero. Okay, libuton tapagid ang palibot sa Iloilo Terminal Market. Hi ga, kamusta ang inyong benta kay manog New Year na? Nagbakal ka mo o nagbarato? Sige lang natural, mangyangin na magmahal gamay kay New Year na, di ba? Sige tinamo man benta na? Gamay pa lang. Sige lang karon pa na kay New Year, buwas pa man. Sige bakal ka mo din sa Miga ko, ari gina sa entrance ang Iloilo Central, Iloilo Terminal Market. Sige maagi lang kita di sa iya, kay malibot kita. Okay ga, thank you. So, muna yung scenario. Sige. Ito na to, pwede namin. Pagbutok mo. Muna yung entrance sa Iloilo Terminal Market. Tapos, ako nag-music kasi ano mo damo, di kaya ang mga prutas so busy ang mga tao. Sila na? 100? Sige i-promote ko lang 100 na 100. Ang bororo, tara dyan, karoto sa piyakan. 20 lang, 20. Pasiran na pasiran. Okay, 20. Oh, sabi. Dablag sila pagkakas. Okay man namin ni circle fruit kid natin mabakal na subong, di pa? May damo na gabakal? Okay. So, ma'am. Sindisi ang talan. Mama, mangkot ko, tagpila na kilo mo sa manggang subong. 160 ma'am. Pero from Gimarasi ka namin, ido, makita nyo man, no, sa itsura ya palang matamis, giniya for sure namin ni mango float. 160, no? 160 ma'am. Sige, yung nga muni, pila niya kilo. 200. Kinaya naman binilog, ara, makita nyo man, oh, may tag 55, may ara man 60. Pero dako man, mabugat man mo, no? Ara, kompleto si Ma'am Di Baligya sa mga circle fruits niya, oh, man. Sa namin, oh. Hindi si Ma'am sa entrance ang Iloilo Terminal Market sa tubang sa Enloiler. Sa tubangan, sa nga Gloria, yung big store lang tubangan. Sa tubang kuno si Ma'am sa Gloria store. Oo. Sige, kantuin nyo lang di kayo namin iyapaho. Sige na ma'am, bakal ako na karon guro, ha? Sige ma'am, okay. Pati kakao, ginabaligya ko. Kay fruits na ang kakao, ma'am,
Ti, kamusta ma'am ang bakla na? Hindi daw barato man ila baligya. Okay naman. Oo na, bagsakan man din mo. No? Sige sige ma'am. At pila na tayo? May. Okay, mabalik kita kay requested. Give me total. Natali tao tayo kung 50 tao. And then 150 ang kilo. Ano 100? Seedless nito, hindi. Kita rin si Drake sa babaw ta. Kita sila seedless. Tagto 50 ta. Isa na ka kilo. Wow. Oo, de fresh na fresh. Diba? Tatamis niya ta. Ano na Australian? Oo, din halin. London. Ay, wow. Important. Dili. Timakyat ka. Tagiti na niya ta. 80 putos. O ta. Barato na kayo do damo man. Ganita. Maraking Tapos GS mga amo ni niya. tagpila ni. Tag 100 na kilo ta. Kaya ang piras mo da. Ikatlo 100 na naman ta. 100. Ini amo man. Hindi tagpulo na siya ta. Pulo kilo. Ang imo lemon. Tag 20. Tag 20 ang apple pila. Pulo. Pulo. May papaya ka to tagpila na kinilo na. Stella nga. Tingin niya ang orange mo. Tag 25. 5 ang pulo. Ang chap. Taglo 100 na dyan po na. Kag pinya mo to pila to. 50. 50. Binilog. O ta. Sige, dali lang. Happy kaya ako. Ari pa si Guapa. Ang damo. Ang niya baligya. Actually, ang damo. Hindi sila baligya. Pilipina. Gini si Guapa. Bata. Hindi hinablus. Sige, ano yung ngalan? Di sa pwesto ta? Sir Sing Rementas. Sige, manog New Year. Nakamusta mo benta? Okay man. Ako pigado kay kamahal sa balaklon pero jutay ang tao nga nagabakal. Mabatyagan kaya po ng kapigaduhon nung. Kung sige lang, ang life must go on. Siyempre naman. Happy New Year ta! Oh, Happy New Year! Okay, bye-bye! Bye, Mom! Oo, Happy New Year! Hi, da. Skin din. Apple mo na yan, Paul. Skin din. Ano, isang ibo, ano, no? Tagpila ni kilo, sir? 60. Ano, nami? Kilo? Tatlo sa kilo. Ang tawag ko. Tagpila kilo mo ni sa Jago, sa ano ganingalan ka ni? Longgan, Ano nga tagpila kilo? 300. Oh, fresh na fresh no kaya lang sa ano na. I'm sure matamis na. Okay. Matamis Happy New kita. Happy Year! New Year! Happy New Year! Sige, ano po sa yan? Oo, namin yan. Amo na yung mga ilong. Oo, mga game na game. Mga ilong Go get. Ako gigipaan. Happy New Year, ta. Happy New Year. Okay. Pulo na lang, pulo. Okay, kasi doon na kita. Pwedeng yung katapos. Wow. Ang damo, Angelina. Bakal na ka mo, Angelina. Tagpila na, vlog mo to. 100. Okay man ah. Sige ako. Wow, Angelina. Hello. Hi. Hello. Hello. Happy New Year. New Year. Okay. Ali, huwag na likod niyo. Na. Ali, huwag oh. Subong niya, butok na Ali, siya. oh. Sa sunod. Ah. Pag yan yung pagyas, tuto. Ano na, unod niya to? Away na gali unod. Ano ito kay Bot masikat na din? Di marketing na na yung mga Wala kasi, lakasi. Pagulatay na niya. Oh, ano na yung muya karga? Prutas na ako, nutan. Ala ka namin. Okay tayo tag-lima lang yung kapiso. Ah, pulo. Ano ni?
Ayos. 20 po. Te, mga bakal-bakal kaya tagbulo 20 lang, no? Te, barato lang. Diri na sa entrance sa terminal market. 180 ang kilo. May 150 man kung daw medyo ay ka-budget. Pwede din. Pili lang sila, no? No, Chay, no? Happy New Year! Ayan. Feliz Navidad, Feliz Navidad, Feliz Navidad, Feliz Navidad, Feliz Navidad, próspero año y felicidad. Feliz Navidad, Feliz Navidad, Feliz Navidad, Feliz Navidad, Feliz Navidad, próspero año y felicidad. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. You better watch out, you better not cry, you better not pout, I'm telling you why. Santa Ari ako di subong sa sulod sa Iloilo Terminal Market kag nakita ko nga busy gid ang mga gabaligya balas ang mga amo niyo plastic cups, mga plastic nga pang Christmas kag pang New Year. So Santa Claus is coming to town. He sees you when you're sleeping. He knows when you're away. He knows if you've been bad or good. So be good for goodness sake. Mamacita, ¿dónde está Santa Claus? kami ka-attractive. Sige lang. Dugay-dugay sa ilang karnihan sa isdaan. Subong sa mga panakot pa lang kita nag-aagi. Makadto na ta sa isdaan nila guro, makadto na ta. Hi, good morning ma'am. Kagwapa sang tagiya ka. Tagpila kilo sa imo manok subong? 185 lang. 185? Okay. Sige, sige, pang New Year, ginao, damo na nagabakal. Sa imo nga ground meat. 140 na. 140, sige, sige. Sa mga mas spaghetti, dahakad to, nakamudi kay ma'am, nga gwapa ko. Sige ma'am, magi lang ko. Ito, per plate. Okay. Ari si ma'am, isda, tilapia. 140 ang kilo. Yan. Ari, ang hiya nga. Nano paluwag nito? Galop, pag 70 lang. Barato ka. Ang ilabang rose. Ma'am, pag bilabang rose, muli mas 90 lang. 220? 220. Dako na. Wow. Wow, muna isdaan sa Iloilo Terminal Market. Pero hindi ligaw, busy dito sa mga panakutan ang busy. Wow! Lagko isda ba? Ako 60 na naman. Ini 160 lang eh. 450 na yan. 450 na. Kami na pa sweet and sour ma'am, no? Para ilang mga kangos. 180. Tinda ko na. Una ma'am, kanya na. Dako-dako ka na. Pila-pila na sa. Okay man, dako-dako na. Yawa na, bilog na ng pamilya. O bakal na ma'am, kagwapa kay ma'am. Namin sa pilik mata ni ma'am. Damo ko may kabakal. Pero mas damo dito kabakal sa mga panako. Sa isdaan, medyo tawag. Dito ginawa ka sa may karnihan. Sulod ko din sa karnihan.
Isang ground meat. Sir, fresh na fresh. Hindi mo sir, nagpila 8 kilo. 340. 340. Yung baboy. Tag 250. Sige, kato lang kamo di kay Sir Nini. Ano na yung Nini? Chinky. Si Sir, basta makita niya si Sir. Muna na. Pare, pag nila mo. Kami sa bitsa ka, tagpulo. Sige, basta nga na. Pag New Year lang ta. Kami sa bitsa. Isipan na yung mas kulang. Mga frozen foods ko diya. Nalari di ang frozen foods. So, nakakaroon sa gabi, magluto kami mga ham, mga hotdog, bakal na kamuti. Na. Para mga gwapo ang tindiro. Oh. Kuya, pati manok. Okay. Sige. Wow, ti bakal man subong, bakal subong. Gado pa. Basi karon pa sa gabi ah. Sige sir. Wow, aring tindiro nga pamula-mula ho te. Kita mo mabakal imo nga karne kay maamo na ko may itsura. Vlog na, vlog. Ano vlog? Sige. Kuya. Sa layo. Hindi na ito maglibot. Kaya taga nakadugay ang atong tiner. Happy New Year, ma'am! Pangumpra para na sa New Year? Oo, ma'am. Sige, ma'am. Okay. Sir, may bakal ko na may discount, ha? Okay. Sige, malakat ako. Bye-bye. Oh, shout out. Ay, nagtala sila. Oh, gani mga kamera. Say cheese! Ikaw na lang, ma'am. Hindi man ko. I-promote mo, di ba ang pwesto? Ay, nauya man sila. Si ma'am na lang ah. Happy New Year, ma'am. Happy New Year. Okay, mayo pa si ma'am. Peace. Happy New Year. Naribo, may mga lupi. Mga lupi. Baka lang panakot ni ma'am. Abaw ma'am, pasensya na kay isang dira ako sa pwesto mo. Ay, may background music gidang imo nga shop gani gen mute ko na lang so ako na lang mawakal-wakal. Kanami isang mga baligya ni ma'am kadamo-damo klase no kanami isang mga uga niya freska tulukon kay hindi siya daan. So sa nagapangita sa mga uga diri na kamo sa pwesto ni ma'am bakal kay damo kamo pilian. From gagmay hasta sa dalagko hasta sa ginamos kanami sa mga produkto ni Ma'am malayo palang gapaning hamot na yang mga uga ni Ma'am Arao sa Ruben and Annabel nga dried fish. So kadto na kamo diha kag magpili-pili wala bayad. Feliz Navidad, Feliz Navidad, Feliz Navidad, Feliz Navidad, Feliz Navidad, próspero año y felicidad. Feliz Navidad, Feliz Navidad, Feliz Navidad, Feliz Navidad, Feliz Navidad, próspero año y felicidad. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. You better watch out, you better not cry, you better not pout, I'm telling you. Tudluan kita nila kung paano magluto sang lumpia wrapper. Ari mga gwapuhon ang nila tagaluto. Sige, videohan ta sila ha. And checking it twice, gonna find out who's naughty, who's nice. Santa Claus is coming to town. He sees you when you're sleeping. He knows when you're away. He knows
kita ni ang grupo maghambal nga thank you for watching. Ay nako, anon mo kay may background music sir. Pasensya na sir, hindi ko gino pabati ang inyong boses ha. Sa dasul ko nga pagbalik, hambalon ko nga i-off ana inyong music, okay? Ang kangka nga katumbal tagpulo lang ang putos sa plastic. So bakal nakamudi kay amo gini ang most wanted gid sa mga tao nga makahangila gusto na obserbaran kung mahilig gid sa music ang mga taga Iloilo Terminal Market or Supermarket. That's why hindi ko na lang mapabati ilang mga boses kay baw. Puro gid music ang shop nagapatugtog gid sila ya. It means nga happy gid ni ang mga tao diri wala diri boring moment kay may background music gid ila samtang nagabaligya sila. Okay, mapuli na kami Total napakita ako na sa inyo kung ano ang sitwasyon sa Iloilo Terminal Market subong December 30, 2022. So expect ka mga buwas mas damo pagid ang tao kay because nga rush hour na gid sa buwas. So we are going home now guys. Hope to see you in my next vlog. Watch out for my next vlog. Very exciting kay mapalupok kita. Thank you for watching. Please don't forget to like, comment, share, and subscribe. Okay, bye-bye.